Yes. Ay, mapintalan nga aeroplano. Oh. Nakay pa pintalang eroplano ko no. Ikaw, pintalan ni mo aeroplano. Oh. Dako ang sweldo. 250,000 pesos. 250,000 pesos ko no. Yaya. Pero, dati ka may problema. Nay problema gamay. Nay problema gamay. Ay, kamay na ka na ng problema, ha, Migoy. Ang aeroplano, mapintalan ka na maglupad. Migo. Migo. May buntag dia. Good morning, Migo. Kaya, asam to kape nimo? Ano kape ka? Kaya ko, Migo. Wala pa yung over. Kuhan, Migo ba? Mag-istorya ni mo si Ingo Pisot. Baga lang ha. Sige. Hello, Migo. Oy, nawag mo. Ay, Migo, kulang pa. Nawag ko. Ay, saan ba na kulang? Nakatumay naman sad ka. Katumar sa kuno kanin. Oh. Nakatumay na sad ka. Tumar ko na. Oh. Ha? Why kape? Wala problema, ay. Kape. Oh, Kape ni gihatag. Oy. nakakuan ka ng kanta, Migo. Kanta ka. Oh. Living on a jet plane. Ikaw ka nagkanta? We don't know. We back again. Diloy. Okay. Di ko kumao na. Ano ako yung offer ka trabaho? Open sa trabaho. Oh, trabaho. Trabaho ko no. Unsa? Asa, grabing hinduta ni Migo. Hindot ko na trabaho. Ay, best ng trabaho, Migo. Mamuti, di ka ni Migo, mamuti. Oh, ako kay sweldo, ay. Dako kay sido. Boss, kantong i-offer mo sa una. Padakan ba kami ko? Dakaon pa. Oh. Oh, asam ka mga kung aling 250,000. 250,000. Oh, yang hay gayo dato. Oh, sweldo ni mo. Ah. Oh, Migo, international man eh. Ito ang kuhan, trabaho. International. International. International no. Pero, kaya na ni mo. Oh. Oh, pintor man, pintor. Pintor ha, Oh, pintor. kibaw ka mamintal no. Ah. Pintal. Kibaw ka mo pintal. Oh. Diba ko na kang pintal? Pwede na kayo, Migo. Sa'yo na kayo na ay. Dami tignex, anagot. Nara may mix day. Siya, ikaw naman mo pintal, ana. Ikaw mo pintal. Yes. Ay, mapintalan nga aeroplano. Oh. Nakay pa pintalang eroplano ko no. Ikaw, pintalan ni mo aeroplano. Oh. Dako ang sweldo. 250,000 pesos. 250,000 pesos ko no. Yaya. Pero, dati ka may problema. Nay problema gamay. Nay problema gamay. Ay, kamay na ka na problema, ha, Migo, ay. Ang aeroplano, mapintalan ka na maglupad. Papintalan ko na maglupad. Magpalakit na ka, ana. Magparakyat ka. Ako matagat. Sige, Migo. Punta na dali, ha. Dali, dali. 250,000 pesos. 250,000 pesos. Oh, pintalan na nako. Pero ngayo, Wala si Manik Christine, ngayo ko gadban. Ngayon ko na siya advance. Babay na. Ina, ngayo gadban ba? Ay, bukan skill. Tay kastoryan mo to, papintalan mo kon. Pintalan na nako. Basta ngayo ko gadban. Pila may advance yung mga yung pisot? Kuhan lang. Ang kuhan good. Ha? Putok sa o. Uy. Papintalan ko na mga aeroplano ko no kanang maglupad. Di wala. Di. Una mo. Parakyat ka. Ano skill di kaso magmatagak. Ha? Di maday. Sini. Sini mana? Sini mana deh? Di maday. Din. Sila may mukuan, sila mo mix sa color ba nya? Igor magpintal ko. Kaya, may magunong. Nigunin Pambos ka na. Di ba Sinay lang ikupisot to, pasa. Pasa. Samal, kaya dili. Kana lagi magunong. O yan, maglupad mo ni. Oy, di maday. Pas. Pas ka na, di mo na, magapi. May klaro yung kupisot eh.
Babay, babay, babay. Babay, babay. Babay. Migo. Asa? Di ba na? Sige, babay, babay. Babay, na babay. Bye-bye, bye-bye. Di ba na? Thanks for watching Idol. Please follow Nana Chris TV.